Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Louie, 50 anyos, ug single, way anak, taga Davao City. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa yuta nga akong napalit, tupad sa yuta nga napalit sad sa akong amahan. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Louie, dili ka interesado nga mopalit og yuta? Ha? Oy, saon sad ni Louie ang yuta, Ben. Ngawa man ay pamilya. Ulitaw pa man na niya, way anak. Investment. Kay ngano? Pero may baguntag maayong lawas. Mabot ang panahon nga dili na ta magkatrabaho. Og mas may ma-investa nga mag-generate og income kung maabot ng panahon nga dili na ta maka-income gikan sa atong pagbanarbaho. Oh, okay man ko ana pa. Kaya nga naman ay. Ang sikbit ko na akong yuta ibaligya. Nya, sayang man kaayo. Kay barato ra ang pagkabaligya sa yuta sa usa ka byuda. O hinahinay na niya og pamaligya ang iyang yuta karon nga tiguang na siya. Unya, unsa may paagi ana pa? Kas jud? Pwede ra pud kuan kining data-datahan. Kanang ako abitaw 700 square meters man na naimpas mas kadugayan. Ay limot-limutan lang gud. Oh, sige pa. Maayo na kay data-data ra di ay. Ako'y palit anang sikbit nga yuta pa. $900 square meters ng sikbit sa yuta sa imong amahandong, Louie. Og tag 1,000 pesos ang per square meter ni ana. Okay ka, ana? Oo nang. Data-data man ka. Oo, good. Kay kaila baya ming papa ni mo. Tungod anang lunasab nga iyang napalit nako. Maayo hinuon nga ikaw rang anak ni Ben ang makapalit, ana. Kay sumpay raon niya mugyuta sa imong amahan. Oo nang, sige. Unya nang, usa may paagi. Ang buot kong ipasabot, kung kilalan pa bang may muper maglain sa imong pagbaligyan ng yuta adri nako. Example, ang imong mga anak ba? Ay, wa na oy. Dili na kinahanglan ang perma sa akong mga anak. Kay dili man na conjugal property namo sa akong bana. Mao ba? Na, sige nang. Ako'y palit anang lunaa nga sikbit ra sab sa yuta sa akong amahan. Peloy, auto ta, inom ta. Paasa ko ba eh? Overtime ko karon. Gusto mo tao ka, Peloy, Kabantay ko niyo ba? Murag naning ramang kayo mag-overtime. Nga, huwag ta kay gibuhi. Single mo ka. Tabla pa man mo daghang anda kag gibuhi ana, oy. Ay, ang ako din kagalingon, bay. Bayay, hindi mo tingani ka og hangout uban namong imong barkada. Sige kag pas. Agoy. Murag magbinyo man tingali ka, bay. Nga kisabay palarag babae, bay, yung minyuan. Minyo ba, oy? Wa, magalit tayo uyab. Nga, ano lagi ka. Pero maghuam sa simong kasaba ron. May gibayra rin tao kong yuta, bay, oy. Yuta? Oo, bay. Na-realize po na ako ba nga, bisan og single pa ko, apan dili hangtod sa hangtod kung magpuyo ko uban sa akong mga ginikanan. May luna ang akong mga ginikanan, pero mas maayo yung nangato. Mau ba? Pero pagandam lagi na mo, kung minyo na ka. Kung may babae nga musugot pa na ako, bay. Siyang bahay na musugot taon ni mo, nga huwag magigpaguyaban. Maabot lagi ng panahon na, bay. Lisod na kung masayop unya tagpili. Grabe. Si mong pagidaron, masayop kang pili. Mao ganin ang tarungo na tog pili, bay. Kay uwaw kaayo nga masayop ta sa atong desisyon. Nga sasama na ko nga may edad na. Hanggaw. Kumusta ang gidata-datahan ni mong yuta? Okay raman ma. Kutas lang dyan bayad.
Pero usahay, pasobraan ako sa gikasabutan namong kantidad nga idata na ko matagbuan. Aron, dali lang maimpas. Kay, naginamhinam na kog maako na jud ang maong yuta, ma. Og hinaot, nga wa lang untay mga isyo ng yutaa, Louie. Ha? Kay nga anong ma? May mga pagduda ka ng yuta, ah? Ha? Ma? Tuig 2013 nga nakapalit ang akong amahan og yutaan ni nga byuda. 700 square meters ang napalit sa akong amahan. Magipirmahan silang deed of sale pagkaimpas na sa yuta. Pag tuig 2016, nidesisyon sab ko nga paliton ang yuta sumpay sa yuta sa akong amahan. 900 square meters ang gidak-on ug tag 1,000 per square meter ang presyo. Ginstallment nako sa pagbayad hangtod nga na fully paid nako sa tuig 2018. Tuig 2020 sa buwan sa Pebrero, niadto ko sa abogado nga nagnotaray sa yuta sa akong amahan kay magpa-deed of sale unta ko sa napalit pud nako nga yuta. Apan, pakyas ko sa pagpanotaryo. Unya, Kaya nga naman ko, no? kinahanglan pa ko na kong modul og geodetic engineer, ma. Aron mo imo survey sa yuta. Ha? Ingon ba sa anak ang papa, ma? Uy, wa ko maibaw. Huwag yun anak, basad sa imong papa. Oh. Nga naman dayon, sa may problema. Ay, nay, anak ni mo ay, nagka-problema sa yuta nga iyang napalit. Kaya nga naman, Louie. Dito ko sa giingon nimong abogado pa nga mao'y nagnotaryo sa imong napalit nga yuta sa byuda. Pero, pakyas ko sa akong tuyo. Kinahanglan pa kuno kong modul og geodetic engineer. May uba? Ingon ba sab niya ang imo pa? Hindi man. Ninotaryo naman siya. Unya, nganong gilisod-lisod lagi ko gani ang kuha? Oh, kung maon na, Louie, sunda na lang ang gitambag sa abogado. Doon na lang og geodetic engineer aron matunhay ka ang imong problema. Ma. Niya na ang imong mga papeles sa imong yuta, sir. Ang deed of sale, diin, niya dinhi ang pangan sa byuda as vendor, o ang imong pangan as vendi. O niya duha ka pangan as witness. Nya, dili na kinahanglan og pirma sa mga anak sa byuda, sir? Dili nga. Kay dili maga ni conjugal property. Mao'y ingon sa byuda namo, sir. Sige. Okay na, sir. Pwede na nimong mapanutaryuhan og abogado. Salamat, sir. Salamat taon nga okay na imong pagpanag-iya sa imong yuta nga napalit, Louie. Mao lagi, ma. Abi na kung unsa na tong problema, ha? O, pwede na kuno kong musugod og bayad sa buwis aning yuta sa munisipyo, ma. O nala, sige. Tultula na ang pagbayad sa buhis anang imong yuta nga napalit. Wa man ang panganas giingon mong biyuda nga maoy tag-iya aning yuta, sir? Ha? Iyaman ko ning yuta, ma'am. Dili pa kay ang nakabutang go diri Republic of the Philippines pay tag-iya aning yuta. Unsa? Matod sa byuda, kining yutaan nabko kuno ni. Nga sa unang panahon nga dili pa dagharang tao, nag-akon-angkon na sila og yuta. Ug karon nga tiguwang na siya, iyan ang gipangbaligya ang iyang yuta. Ug dili kini titulado. Ug ako na lang kuno ang magpatitulo ani, ingon ang byuda. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa man dining mga yuta nga gitawag nilag nabko? Dili diay ni gipanag-iya og tao. Kay matod sa munisipyo, Republic of the Philippines pa kuno'y tag-iyaan .
Pero nganon nakaangkon man ani ang byuda sud sa dugay na nga panahon. Ikaduhang pangutana. Ang akong amahan ug ako nakapalit og yuta aning byuda ha. 700 square meters ang kang papa ug 900 square meters ang ako nga tag 1 ki per square meter. Pwede ba ming makapatitulo ani kay impas naman? Unsa may akong buhaton aron makaangkon og legal papers aning yuta? Ikatulong pangutana. Unsa may buhaton nako aron makaangkon kog klarong deed of sale og titulo aning akong napalit nga yuta nga mobalor og 900,000 pesos. Nahadlok ko nga mawa nako ning yuta sa akong mga kamot. Kay wa jud ko'y klarong gikuptan nga deed of sale og titulo og tax. Ikaupat og katapusan. Ang akong amahan nahadlok sab kay sumpay ra man kining yuta nga napalit niya ug ang akong napalit. Pero nakakuha siya og deed of sale nga nanotarize sa abogado. Safety na ba ang bahin sa akong amahan nga Republic of the Philippines pa man ang tagiya ini? Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Louie. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, punto medical, personal. Wadi ko ilabot sa medical. Punto legal, personal, behavioral. Mga problema ninyo sa inyong kinabuhi, kinsay na ay mga problema sa ilang kaminyoon, karelasyon, sa ilang mga kontrata, mga gikasabutan, problema sa ilang pagpanrabaho, problema sa ilang mga legal, nga mga dokumento, sa ilang kapuyo, sa ilang higala, sa ilang crash. Unsa pa ninyo mga problema din ha, ipadagi na inyo hang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga. Kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Of course, sa mga punto medikal nga mga pangutana nato na agihapon si Dr. Rene Obra nga muhatag og tambag og tubag anang inyong mga medikal nga pangutana. Letter sender nato karong adlaw taga Davao City ato ang tawgon sa pangalan nga si Loy. Si Loy ning suwat ni kabahin sa yuta nga napalit sa usa ka byuda. Republic of the Philippines pa ang tag-iya agoy. Ang kinsa niya gipalit. Unang pangutana, unsa man diining mga yuta nga gitawag nila og NAVCO? Dili di ay ni gipanag-iya og taw? Kay matud pa sa munisipyo Republic of the Philippines kuno ang tag-iya. Pero nganong naangkon man ni ang byuda sulod sa ngano kuno naangkon kuno nis byuda sulod sa dugay na nga panahon. Ang kanang mga, what do you call this? Republic of the Philippines nga title ba, meaning to say, ang tag-iya ana ang gobyerno, no? Naglibog ko, unsay gani ning NAVCO, ato ning tan-awon, be? Unsay meaning aning NAVCO, kay murang Navy man siguro, dili ko sure ha, be? Atong i-check, because ang kaning mga yuta basta nakabutang gani nag Republic of the Philippines, okay? Ang pasabot ana regardless of kung sa meaning aning NAVCO, dili kay ko familiar kay murang sa Mindanao ra ni siya nga organization, but basta nakabutang ana Republic of the Philippines government ang tag-iya and most likely dili na siya alienable o disposable. Naamang duha ka klase nga yuta ang pwede mabaligya, alienable o disposable ug kanang mga yuta nga gipanag-iya sa gobyerno nga dili pwede mabaligya. Kay ang tag-iya national government or Republic of the Philippines, no? So malibog ko giunsa kumingon ka nga napunta siya although naamang puy mga yuta di ay nga although Republic of the Philippines ang tag-iya or ang munisipyo ang syudad, pero iyang classification, residential baron, agricultural, dili siya timberland, dili siya kanang mga submerged, dili siya foreshore, kanang ilawmans tubig ba, munay submerged. Basta iyang classification, pwede siya mabaligya, pwede manghapon na nato paliton sa gobyerno, no? So, magdepende na siya kay wala manggod kayo takabaw kung unsa ning klasiha sa yuta.
Pero nganong naangkon man ni, it could be anything, no? Di ko ganahan mag-ingon nga, gimaniobra ni dayon. Kay posible lagi, like I said, nga ang yuta, although Republic of the Philippines, pero pwede mabaligya, ka-alienable and disposable, then it can be sold to a third person. Nung ikaduhang pangutana, ang akong amahan ug ako nakapalit og yuta aning byudaha, 700 square meters, ang kang papa og 900 square meters. Ang ako ang tag 1,000 per square meter. Dako-dako sad, no? Pwede ba ming makapatitulo ani kay impas naman? Unsa may akong buhaton aron maangkon og legal papers ning mga yuta. Okay. Ang akong pangutana, kung pag-ingon nimo, pagpalit nimo, okay, mo man ang mangutana jud ko og klaro, kung pagpalit ninyo, kang kinsa nakapangan ang titulo. No? Kang kinsangan, Republic of the Philippines ba, sama sa giingon sa munisipyo, or naagyoy title. Title ha, kanang nasa Register of Deeds, nga nakapangan atong byuda, kung kinsa ninyo gipalit ang yuta. Kay kung naagyoy Transfer Certificate of Title, or TCT, kanang sa Register of Deeds, then kamo nga buyer in good faith, pwede na mo magsalig nga legit tong yuta nga siyag yun ang tinuod nga tag-iya kay ani manggod ni. Ang best evidence sa pagpanag-iya na tugyuta kana gyud titulo. Kay meaning to say nga ang kaning iyahang pagpanag-iya girehistro nato sa Register of Deeds, nahimuan og titulo ug gid-acknowledge pud siya sa gobyerno nga siya ang lehitimo ug rehistrado nga tag-iya anang maong yutaa. Busa ikaw nga mopalit, no, if you are a buyer, pwede gyud ka nga magsalig ug mo rely on the face of the title nga public document man official document maning titulo, siya gyud tinuod ang tag-iya aning yutaa kay mismo ang gobyerno girehistro man, no, ug gi-acknowledge man siya nga tag-iya anang yutaa. Sumunay ako ang pangutana karon ninyo, Loy. Giunsa ninyo pagpalit, gisusi ba na ninyo maayo o gi-check ninyo nga titulado gyud kinsa nga nakarehistro ang titulo, ha? Ikatulong pangutana, unsa may buhaton ako aron makaangkon ko og klarong deed of sale ug titulo ining akong napalit nga yuta nga mobalor og 900,000 pesos. Nahadlok ko nga mawala nako ning yuta sa akong mga kamot kay wala gyud ko'y klarong gikuptan nga deed of sale ug titulo ug tax deck siguro niyang pasabot. Agoy. Ani gyud ni guys ha, maminaw ta. Kana ra bang mupalit tag yuta, dili gyud na ingon ana kadali-dali. Una sa tanan, ang kantidad dili tiaw. Dako kaayo ng kantidad, usahay mahurot atong tinigom, mangutang pata para lang makapalit tag yuta. Maunang di ta magdanghag, di ta magdali, di ta magpadalos-dalos, ato gyud nang susihon ug tarong ang yuta. No, unsaon man nato pagsusi sa yuta? Una sa tanan, tan-awon natong titulo. Naaga ni gipakita nga titulo, i-check ninyo kung kinsa gyoy nakabutang na tag-iya. Ang nakabutang nga tag-iya dinha sa titulo, dapat maugyod pud ang mobaligya. Kung dili siya ang mobaligya, tan-awag na abay sakto nga authority. Unsa may proof na to sa authority nga pwede makaingon ta nga legit ni kanang special power of attorney. So kana kahuman ang kanang kopyas titulo susiho na nato sa Register of Deeds. Dili ba ni peke, di ba ni mugna? Ikaduha, tinuod bagyod nga mao ni ang pinaka-latest nga titulo kay tingalig nabalhin na nabaligya na day niglain. Or ikatulo, tingalig na ani encumbrance, tingalig ni sanla ni, tingalig na prinda ning maong yutaa, no? So imuha nang tan-awo didto ug i-compare na nimo sila, okay? Ato gyud nang tan-awon ug ato gyud nang ipa-check. Kahuman ang pagpalit na pod ug makadesider na kang mopalit sa yuta, dili pwedeng mohatag kag kwarta nga way papilis. Deed of absolute sale ang tawag ana, dapat notaryado sa usa ka notaryo publiko ug mobayad dayon ta within 30 days sa capital gains ug documentary stamp tax, transfer tax ngadto sa munisipyo ug ato dayong iparehistro kay para mabalhin na sa imuhang pangalan ang maong titulo. Now ang akong pangutana ni Muloy mauni.
gisunod ba nimo nga proseso or wala. Kay wa man kaayo na klaro pod sa imuhang suwat, pero nang hinaot ko nga gisunod nimo. Kay kung wa gani medyo maglisod ta og patay tuloan na or pabalhin ha. Nya wa sad ko ka sure kung kang kinsa magidi nakapangan ang yuta. Ikaupat og katapusang pangutana, ang akong amahan na hadluksab kay sumpay raman kining yuta nga napalit niya og akong napalit pero nakakuha siya og deed of sale nga na-notarized sa abogado. Very good. Safety na ba ang bahin sa akong amahan? Agoy ga Republic of the Philippines pamandiay ang tag-iya ani. Dili gihapon ko kaingon kay kinsa may ning baligya sa Republic of the Philippines, si Digong? Ha? Or kinsa man ang namaligya, kinsa man ang authorized. Now, again, kung titled man gud na under the Republic of the Philippines, most likely, di gyud na ano kung ang byuda ninyong gipalitan mo'y mamahimong seller ana, dili gyud na pwede. Most likely, base na ilad mo. Now, better, dool na lang mo, daghan mang abogado ni Has Davao City, naawang ko ibigo kayo din ha, si Attorney Cesar Jik Europa, may pag-inyo ng duulon, mangayo mong tabang ug tambag kung unsaon ninyo, dalha inyo ang dokumento, para masusi nimo kay ug di manggani no may pa imuha na lang ng lihukon nga mabawi nimo ang imuhang 900,000 kay sus kadako anang kantidara. That can be your life savings ba. I know kitang tanan ganahan gyud nga at some point in our life apil sa ato ang pagpanrabaho ang ato ang damgo, ato ang plano nga makakuha gyud unta ug ato ang luna, ato ang yuta, pero dili gyud na ingon ana kasayon. Timani ang kanang inyong kwarta, inyo nang gihaguan. Mao na ayaw mo padalos-dalos palit og yuta or anything of value. Baski dili yuta. Auto baron, susiha, usa ug klaro. Ayaw ingon nga kay abi barato, palito nato dayon no. Usahay bayano mo bayayo na. Kanang mas barato mas makaduda. Okay? Mao gyud na. Ang rule of thumb, magduda ka nganong barato, yuta good na, mo appreciate na. Okay? So duolog abogado din ha sa inyo ha para ma-check gyud na ang imong papilis and matambagan gyud ka og klaro og sakto kung mabawi ba na nimo ang imong kwarta na lang or pwede ka maka-proceed sa pagpa-title anang maong yuta kay makibaw tag kinsa gyud ang tinuod nga tag-iya. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Chel. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ni ining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ikaw lang at ako. Ayaw ko na tanggapin, buhay ay ikaw pa rin, at nagmahal sa'yo, sa akin ay ikaw. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa siyang kaagi karon? Mukining sa kabalay nga taga Carmen Bohol. Ang itong matatampo, nagdasangan nga Jill. Sure kang buhato ni nato? Ubi,
3 years na gutang mo nag-uyab. Wa pa ba di gihapon kay salig na ko? Pero be, nag-eskwela pa ko, og 17 pa lang ko. Pero ako 32 na. Di na ko bata nga. Mudagan lang. Humana ay mahitabo na to. Chill. I love you. I love you. Be, niabot na gid ang akong gikahadlukan. Nga naman ba? Mabdos ko. Oh. Unsaon man ni nato, be. Sigurado gyud ko kasaban kong mama. Ay kabala ka, be. Andam kong manubag anang imong gimabdos. Nakatuog man di ay ko. Kapuyas akong pamati, uy. Jel, anak. Oh, ma. Nakabantay lagi ko nimo. Nga pirmi kang magluya. Og nidako-dako sad ang imong tiyan. Pagsulti ra gusto tinuod. Mabdos ka? Ma. Oh, mabdos ko. Kinsay amahan ana, ha? Nasukad masukad. Wa man ko makabantay nga may uyab ka. Si CJ, ma. Taga Pikas Barrio. Chill, naunsa ka man? Wa man kay gabaws? Gipa-eskwela ka. Pero nang laki naman hinuon ka. Grabe ang akong pagsakripisyo sa trabaho para maka-eskwela ka, Chill. Undang sa pag-eskwela, ha? Ma. Sukad lang nga nahibawan nga mabdos ko. Dili na maayong tinagtanang akong pamilya na ako. Hastang ako mga silingan og iyaan. Ila akong gidaot. Pero dili ko kumuundang og eskwela. Bahala na. Pila na lang kabuan og graduation na namo. Mo eskwela ko bisag tako na ang akong tiyan. Bahala na ako istoryaan sa mga tao sa eskwelahan. Salamat. Huwag ginitambong bisag usa sa akong pamilya. Be, ako ding mamagpapa. Maayong hapon, te. Kuya. Ni Ami kay naka-decide mi. Nga ato lang una kasamo. Kaya aron inig edad og 18. Magminyo na kamo si CJ. Obligasyon ka sa abong anak. Kuyog lang una sa ilanak. Kay mga nakay karabarong buwana. Layo ang ospital din sa ato. Maayo man sa ila kay dool ra. Sige, ma. Paita sa daning gidikanan ni CJ, uy. Sila mo ay nag-ingon nga ari ko din, he. Pero magpailagit sila nga wa sila gusto nga ni ako. Basta mahuman lang lagi ko panganak. Muuli ko sa amo, eh. Are kasakit sa kutiyan. Mga anak na matingali ko.
CJ! CJ! Kaman, manganak na ka? Basin! Sakit na kayo akong tiyan! Nagkunti ka sa ospital. Love sa among baby boy, be. Be, muuli usa ako sa amo, ha? Maayo dito kay naa si mama makatabang-tabang og bantay sa atong anak. Oh. Og, usa pasad, nahibaw na ka nga, wa makagusto ang imong pamilya nako. Oh, ikaw, be. Kung mo na imong desisyon. Sige, muduwa lang niya ko sa inyo. Salamat sa pagsabot, be. Unya na lang ta magtipon kung makasal na gid ta. Kay lisod kayo ng ingon ani, uy. Nga nakitipon ko ninyo. Unya, way gusto imong pamilya nako. Naunsa naman ni CJ? Maayo raman pagsukod. Sa una, magsige pagduaw na mo. Kaduha sa usa ka semana mo duaw. Pero karon, wa ni duaw-duaw. Gaw, Chel. Oh. Nagbuwag na din mo si CJ? Oh, ha? Ngano nakapangutan naman ka anak, Gaw? Ngano, Gaw? Amo aron na ay makatabang ubantay sa bata. Og ang sabot namo nga unya nami mag-ipon kung makasal nami. Hala, pag sure gaw eh. Nagkitaan ko na ko siya gabi dito sa gym. Itanaw og basket ba? Pero naalagi siya kaobang babae nga mabdos. Unsa? Gaw, ayaw ra gud pagbinuang. Dili na maayo imong joke ha. Makapasakit kag tao anak, Gaw. Ako mag-joke gaw eh. Ito magkomedya ko nimo. Pugunta na siya. Ubaka, kaliti ko nung kanto sa ilagaw. Dili makahimo si CJ, anak, Gaw. Dugay na mi. Og may anak na mi. O gani, nagplano naming magpakasal. Nakasabot ka, Gaw. Magminyo mi ni CJ. Jel, anak, gi-invite og fiesta silang auntie nimo. Mga tuta ha. Sige, ma. Oy, ni amang gudening akong pag-umangkon nga masinupakon sa ginikanan. Ni graduate nga nagbusyad ang tiyan. Unya unsa naman, ha? Asa naman ang lalaki ron? Ahaw, tuas laing babay, nagpalami. Kay kini magong akong pag-umangkon, humok og ilong. Ego rang ithan, inighuman biyaan. Oh, dili na tinuod, ante. Magminyo mi di CJ. Mahal ko niya. Mahal? Ha, ang bugas mo'y mahal, day. Bata pa kaayo ka, day, uy. Og siya matured na. Natural nga ilisan yung kagkaedad niya, di ba? Auntie, nakita na ko siya gahapon dito sa munisipyo. Og may kauban siyang babaeng mabdos. Tinuod kini ay. Og
Ako siya nga tuon sa ila. Oh, chill. CJ? Sudo na dito. Okay. Tinuod gidi ay. Tinuod gidi ay nga may babae ka ug mabdos pa gyud. Pasiluan ako. Mahal ti ka. Pero natintal ra ko. Ayaw ko ginang natintal ka. Kay kung tinuod pa ko nimong gimahal, dili ka unta mo patol sa lain, CJ. Imo na lang unta kong giprangkahan nga dili na kanako. Dili kay sa laing tao pa ko mahibaw. Dako na og tiya nag imong babay. Sa ato pa. Sa ato pa. Dugay na day ko nimong gitontong hayop ka. Sakto ka nang imong gibuhat, Jill. Nagilis kag number ang dili na siya makakontak. Sakit kayo iya gibuhat, ma. Na, adto na lang kata sa syudad. Manimpad dito. Pangitag trabaho aron mabisi ka. Ako lay bahala og bantay sa akong apo. Kay kung naara ka dinhi, simba kog makahuna-una ka nga maghikog. Ma, di ako'y gamayng kwarta. Gamitan ni. Aron makalukat kag mga requirements. Salamat sa imong gipadanak. O ma, way sa pa yan. Dili lang kayo na dako kay unsaon. Cashier naman ko dinis bakery. Jen! Kadiyot sa maha kay gitawag ko sa kong kaubas trabaho. Ha? Papalitan ko ni mo pregnancy test? Oh, di aras butika to pa din hiba. Mauwa mo kumupalit kod. Naunsa man in taon kalis, uy. Ayaw gid padaan ng mga laki, Liz. Be, Ako, no? Sukad ko binuangan sa akong ex. Dili na gyud ko musalig ang mga lalaki. Maayo anak nila, duwa-duwaan na lang. Jill. Jill, naman di ay free BP di sa pharmacy tupad sa ato. Di ka pa BP? Dili ko, uy. Mo-out na hinuon ko. Ato na ko, day, uy. Sige. Hi, miss. Tatay, free BP. Isuot lang ang imong name o imong number. Sige. Thank you. Kitsa man yung nagsigig panawag na ako, eh. Huwag man ko makailaan, eh. Ako lang ni i-ignore, eh. Oh. Nanawag na sad. Hello? Hoy! Kung kinsa man ka, ayaw pagsigig samok-samok na ko kay busy ko. O kung ex-mantik ka, malipayo na ko human sa imong gihatag nga kasakit na ako, kasabot ka? Grabe ha, sad. Ex da yun. Makik-friend naman ako ni mo. Oh. Maldita rin ka. Pero cute. Kitsa ni? Si John katong imong gitagan si mong number sa may pharmacy. Hoy! Excuse me. Ni-fill up ra ko ato, no? Dili na ko intention nga ihatag ang akong number ni mo, no? Ingin bitaw ko. So, pwede na ko maging friend mo. Okay. Friends naman ka, ha? Ha? Manguyab ka? Oh, abi na kong friends na ta. Di naman kita magsugod. Pero seryoso ba ako ni mo, Chel? Seryoso ko, no? Wa nagilalaki nga serious ro, no? Chel. Ako siyang sukton, pero dili na ko seryosohon.
Sige. Gisugot na tika. Tinuod? Yes! Day, malihog ko niyo, be. Nanto ko ipakuha mo sa kong boarding house. Nas kong kabinet. Nabilin mo ng pitaka. Pero di na ko makalakaw kay muin naman ko ron. Okay ka pa rin sudan kung dito ko makuha. Sige. Sige dong. Be, ambi ang yawi sa imong boarding house. Asa man ka nga kabinet? Naida ko nga box. At sa may sudan ni. Sinina sa kasal. Og na ay murag invitation. Come and witness the wedding of Judith and June. February 17 pa man ni. Og karon April na. Sa ato pa. Humananing kasal. Minyo di ay siya. Bakakon siya. Mapalayo ko diya. Dili ko gustong makaguba og pamilya. Og dili na sa kuganahang maminaw pa siyang explanation. Muhangyo ko nga ibalhin ko og laing branch. Pila na kabuhan ang nilapay. Pero dili paghapon mawa si June sa akong hunahuna. Ngano man ko eh. Dili man unta ko angay masakitan kay dili man unta ko seryoso niya. Pero ngano man eh. Chen. Chen. Musta mo ka? Anong kalit mo kang nawa? O di na ka matubag sa kumatext o tubag niyo mo? Baga sa kagnaong sa? Mangutana kag ngano? Tungod kay bakakon kang dako. Minyo ka naman di ay. Abi ni mo no? Huwag yung kay kalainan sa kong ex. Parehas mong bakakon. Daan ba dyan ko nga motivasyon nga nung nasuko ka na ako? Ang tinuoday, huwag man rin ang among kasal ni Judith. Iyar kong ipangkon sa iyang gimagtos. Pero upat ka daw before sa mga kasal. Nituan siya ko sa tinuod. Nga dili ako ang amahan siyang kisabak. Chel, huwag ko binuang ni mo. Huwag ko makak ni mo. Huwag mo tuod ka. Umada yun. Muadto ta sa among dapit. Ipilairat ka sa akong pamilya. Or mo tuod ka nga, di pa ko kasado. June! Kinipan ko, wala ka na. Kasama mo'y iba. Ni ato gidayon mi, og nahibawaan gyud nako nga dili gyud ay siya minyo. Og karon, 5 years naming minyo ni June. Og may anak naming babae. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga gihatagan ko niyag lalaki nga caring, buotan og mapinanggaon sa asawa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang, kaagi ni Chel nga taga Carmen Bohol. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan. Ikaw lang at ako. Tama ng minsay umibig, pag-ibig na wala. Ang maong kaagi kibatan o duwas sa radyo ni Carol Marie Cain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higalag, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handimanan sa usakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handimanan Official Facebook page.
Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Habang buhay ay ikaw